ni mga programa. May pahungaw sa ilang gibati ang mga grupo sa kooperatiba sa mga modern jeepney mahitungod sa ilang ligon nga pagsupak sa bag-o lang gipirmahan sa Senado nga Senate Resolution number 1096 o ang balaod nga temporaryong mususpenso sa 𝗶𝗴𝗵 Modernization Program. Kini tungod sa plano sa kagamhanan nga mas tagaan pa og lawom nga pagtuon ang modernization program sanglit duna pay 19% o kapin 36,000 ka mga jeepney lukop nasod ang wala pa nagpa-consolidate. Saysay sa mga miyembro ubos sa grupo sa Federation of Cebu Transport Cooperation ug Allied Transport Cooperative and Corporation nga bisan pa man sa ilang pagsanong sa programa sa gobyerno, sila lang gihapon ang isuspenso. Dugang panila nga matag kooperatiba, nagtangag og minilyong utang karon sa bangko nga mokabat sa 200 ngadto sa 300 million pesos. So ang hapon sa hangyo ngadto sa atong government ug sa atong mga senator, if madayon gid ang galing suspension sa ato ang modernization program, ipa-quits or ipa-suspenso sa namo ang amo ang mga utang. Kaya if dili naman na ipa-suspenso, sir, asa man ibayad sa mga utang? Nagkanayon ang maong grupo nga kung mahinayon man ang maong desisyon, kini nagpamatuod nga dili seryoso ang gobyerno sa ilang gipatuman nga modernization program. Di ordinary, karon sa ensayo nila, di may manggulat. Pero doon ay panultiyon, kung ang tao ay magigipit, kahit sa patalim ay kakapit. Di mo challenge, di sa rin magulat. Pero asa may patulong? If our leaders will continue nga dili nila tanawon pagtuon ang unsa yung tinuod nga kahimtang between pros and cons. Gipirmahan sab nila karon ang sulat nga planong ipaabot sa grupo ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. Matud pa sa Regional Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun 𝗚𝗏𝗵 sa Central Visayas nga lakip sa ilang gikahadlukan kung ma-paralyze ang operation sa mga modern jeep nga maoy ni dominar na karon sa atong mga kadalanan. Ang atong treatment ana pareho. So katungod gihapon na nila atong tanawon kay kung sila'y mawala mas daghan na sila no. Kay nationwide ba 81% uyon sa modernization. So daghan-daghan na sila nga grupo mo po na itong gikahadlukan kung sila na po'y pahigayon o ganabang murag maparalyze yun kung pananglitan may. Gani gikumpirmar sa transport group nga mokabat sa 2,000 ka mga partisipante dinhi sa Sugbo ang mosalmot sa ilang ipahigayon nga rally gikan sa 𝗺𝗏𝗏𝗵𝗁 Circle paingon sa opisina sa 𝗚𝗏𝗵𝗵 karong umaabot nga Lunes, Agosto 5. Apan ilang giklaro nga walay transport strike nga mahitabo ug dili maapektuhan ang pagbiyahe sa mga commuters sa maong adlaw. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.